and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to. Dili na niya kinalan kining yuta kung tuan na ta sa syudad. Mamalit ka atong yuta dito. Di ka ba maluin ni lolo nimo? Nga magsigig gihapon og wadwad sa yuta. Sigig buwad sa init. Tanaw ra ko yung pangidaron karon. Tingali pa unya kung sa may tabon niya dito sa umahan. Ug way makatabang niya dito. Kaayuhan usab ni lolo ang akong gihuna-huna. Dili lang alang nato, Mary. Mary! Kamu ba kinagdaas? Si Lolo! Nana si Lolo! Sa sir pagdali! Pag-ilis tayon! Mary, kajit lang. Hula-hula og maayong akong giingon nimo. Alang ra usab sa kaluwasan ni lolo nimo. Kumbinsira siya nga ibaligya na lang kining yutaa. Suwayan ako sa pag-ingon si Lolo. Pero... Mary. Misa ka na si Lolo. Pag-ilis na! Lo! Dahil pagyog ko nga kamuang niya. Ay, nakailari ko sa butor ni Cesar. Ay, namang bana mo, ha? Di ara ko lo. Pamina ko lo. Ay, kaluyan ka sa Diyos. Oh, may kaila suroy ka mundo, ha? Ang imong apo, takasiguro ko nga gimingaw nimo. Inungdan nga gidana ko siya dinhi nimo. Tinuod ba ka na, Mire? Gimingaw kang lolo. Lo, natural. Naanad ka ako nga mag-uban na kanunay. May nagaday gabi pa uli ko karunong sa'yo. Buwan tumagod ako sa lungsod kay pamalit kong abuno. Kung man kining pesticide kay ana, daghana kayong apids ng mga dahon nga... Di na kinalan nga imo palang buhaton, lo. Di na kinalan. Uy, buot mo bang ipasabot nga? Mubalik ko sa kinaraan nga pagi sa pag-abog sa mga piste. Dili, lo. Pero mas maayo siguro nga muundang ka na lang sa pagpanguma. Usa? Mag-usa naman lang ko kung muundang ko sa pagpanguma. Mao kini ang akong panginabuhi. Mao ni akong panginabuhian, Cesar. Ug mausap kini na kahatag og kapiskay sa akong lawas. Kita ka, tiguang na ko, pero nalikod pa ka nga akong kabukugan kaya na praktisado kini sa pag-ugmad sa yuta. Pero dili makaayo alang nimo ang kanunay nga magbuhat sa init, lo. O Nagplano si Cesar nga adto naman nimuyo sa syudad, lo. O iuban ka niya namo. Usa? Ano niya? Kinig akong yuta, ha? Kinig payag na mo ni lola mo, ha? So, ano ba lang? Maguba ka na kung wanay mo tao ini. ibaligyan na lang kining imong luna, lo. Dili! Total, Dili! Lo, Samtang may kinabuhi pa ko, dili mahitabong ibaligya ko kining maong luna. Dinhi na ko magpagkamatay, mire. lo. Gahi, igyug-o ka ng tiguanga. ayaw ka bala ka, senyor. Dili na ko siya pahunungan sa pagkumbinser kang Mary nga ibaligya ang maong luna. Buhatan na ka na. Samtang wa pa ko'y gibuhat gadautan yan ang tiguanga. Siya na lang ang nakuwang. Aron masugdan ko na ang himuon kong project sa maong dapit. Ug ikaw ang pakupton ko ni Cesar. Mao kini mamahimo ni mong dibong nga project. Usag ka mountain resort. Nindot kaayo ang akong plano alang sa maong dapit. Ilabi pa nga sa unahan ni adunay usa ka waterfalls. Usa kini sa mamahimong atraksyon sa mga mamahimo tang guests. Busa dubliha ang imong pagpaningkamot, gimaako na ang mauluna.
Kaya kung dili ka mulampos, ipagkasal ko si Madeline ngadto sa usa sa mamahimo kong kasusyo na yan ang maong proyekto. Senyor, No, dili ko masagot that. Pwes, paliho ka na kanang imong hinigugma. Kaya nagdaga ng oras. Ug na-delayed nagmayo ang among proyekto sa maong dapit. Tungod lang ni anang maong luna. Mulan po si Cesar, Daddy. Hatagi lang siyang igo pang higayon. Angay lang nga mulampos siya. Kaya ko'y planong mutugyan ni mong ngadto sa kalalaki nga wa pa'y kapamatuod sa iyang kaugalingon, diri na ko. Daddy. Hey. I'm sorry. Don't be sorry, babe. Ano nga makahimo kasi ipabuhat ni Daddy nimo. All you need is a little more time, di ba? Ay. Yes. That's my boy. Ano nga makahimo kasi ipabuhat ni Daddy. Do it for me, okay? And please, make it fast. Kaya dili na ko makapaabot nga mamahimo ng legal ni mong asawa o ilabay na sa tangkungan ng batignaong ni mong asawa karon. Madeline, Why? Wag ko manaway, ha? Ang pagsulti sa tinuod dili usa kapag panaway. And besides, usabay na akong isulti ko na. Oh, don't tell me sakitan ka. unsa? Dili man. Pero, Okay, nakasabot ko. Mitukay nga sab ang imong pagkatawhanon. Muingon ka nga tao usab siya sama nato. Og dili maayo ang pagpanaway. Ito, sawayonan ka siya. Og maglagot kung mag-uban mong duha. Musa, please. Dalian na nagpabuhat ni Daddy nimo. Aron mapalayas na ka ng babayhanag kikan din, okay? Will you do it for me, babe? paningkamutan ako. No. Don't just try. You have to do it. Pero saan naman lang kung mapakyas ko? Then, pakis ko sa pag-angko na ako sa hingpit. Guess you left Daddy with no choice, kundi ang ipakasal ko sa anak sa iyang kasosyo. Musugot ka ba nga maadto ko sa uban? Dili. Then, double your effort. Ayaw mo ang nada ang pagpakasal nimo ni Anang Batignaong. Make use of it. Kung kinalapasakitan mo, siya pasakiti. Aron siya na usab mismo ang mukumbinser sa iyang apuhan nga ibaligya ang ilang luna ngadto kan Daddy. Madeline, Oh, come on. Ay, don't tell me na maluoy ka mo pasakit sa dagway ni ato babayana. Sa kabati ba sa naong adto? Ay, wa na ka to ikabati pa, uy, kung imos siyang bunugon. Madeline. Sige na, Mary. Ako na itiwas ini. Ihay-hay naman lang ni. Ako na lang lagi, Nay. Dagko kay ni comforter nga gipanglabhan na to, oh. Nepay mga kortina. Dili mahimong ikaw lang ang muhimo ini. Ay daman bitaw si Inday nga makatabang na ako. Ako lang siya pabutong makadiyot. Ay gibuhat ra dito sa taas pero makanaog naman turon. Nay, kaya ra kay ni nako. Naanad ko sa mga bukat nga mga buhaton dito sa payag. Baliwa ra ni nako, Nay. Busa sige na, padapli na. Ako na yung hay-hay ining tanan. Sige na. Sige na. Kita na lang duha. Aron mas madali. Nay, kung may buhaton ka pa sa kusina, hinay-hinayan na lang sa pagbuhat. Kay human ko din tabangan tasap ka dito. Ay naunsa. Biya ni bata Kaako-akuhon ba ni magtrabaho, oy. Mas bata na nagbaskos ganda. Ako ni mo, Nay. Oy, buti mo ipasabot na tiguang na yun ko. Pero gwapa. Asus, kapag kaulo-ulo ha. Kasinabot kay ni nanay si Mary. Sige na, lagi na. Dali kay niya kini nga Ako ni bahala. ikasuon. ini. Sige na, paway na dito. Basta. Hala, sige. Kaya po na kung akong malutoon sa kusina.
Sige, Nay. Aron ka tabangan ta sab ka. Dalion ko sab ni. Matinabangon og buutan kay si Mary. If you love me like you tell me, please be careful. Mikanta siya. You can take it, just don't break it, or my world will fall apart. You are my first romance. And you are my last. Happy! Ipadayon. Nakabati ka na hinon sa kayabag sa kuntingog. Nindot oy. Nindot sa puungan ng akong dunggan. Ingan dito ako, yabag ko. Mingon bagol ko. Dili kay yabag. Pero dili sa maayong paminahon. Joke ray. Oo. Unsa naman hinoon ni? Misukso ka naman hinon og maayo sa kong ilukan. Nawaw ka? Joke ray. Kailan di ka nagkantaha? Kang Jose Marichan man na. Ka nagkantaha? O ako sa paborito. Tinuod? Gusto ka? Himuon na to ng team song? Tinuod? Tinuod. I love you, Happy. Sorry, day ha. Nang hilabot ko ganiha sa imong mga butang, akong gikuhang imong nga bulingon dito sa laundry basket. O akong gilapan. Nang lapaman si nanay, misabay na lang ko niya. Aron katabangan na lang sab nako siya sa mga gipanglabhan. Salamat. Oh, Madeline? Senyorita, actually. Kay ni Aka sa among mansyon. Gitugutan talaga magkasampit sa akong pangalan sa una. Kay wa ka pa sa among poder. Pero samtang ni Aka dinhi sa among panimay, don't casually call my name. Sangpita kog senyorita. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!